Akong tubago na pinagi sa bersikulo. Dili, sa imong kagalingon nga nakabalo na ka dito kay nakay guide, nakoy pagkamatuoran ka dito jud ko. Dili. Dili sa Biblia ni ay ang Biblia ko to. Ang Biblia ni iniagi na mo na imura mo na. Hello, mayong hapon, mayong buntag. Unsa mga orasan nimo ni natanaw na video. Kauban ako si Brother Jonel. Ako rin si Jordan Prado o karong adlaw mag-share ng Word of God. Sabay mi o tanawan ninyo niya video. Para sa privacy ni Kuya, no, wala na to siya gi-appeal na kita sa video. Pero madunggan na ninyo ang conversation na mahinaot na humano ninyo na video. God bless. Nakoy pangutana Kuya, dali na. Adiyot na ni. Sa imong kinabuhi karon, sa dihang kita man jud wa ta kabalo matagaan na tong kinabuhi no. Kung ikaw Kuya, kuhaon tag kinakalit sa Ginoo karon. Asa ka kaya ibutang sa Ginoo? Oh, Sa langit o sa impyerno? wala ko nakatag-an bisag ang kaparian o kapasturan, bisag kinsa ka sikta, wala sa kabalog asak sa libutang. Gatudlo sila mga maayong pulong gikan doktrina gikan sa Ginoo pero wa ka kahibalo pud si iyang tinuod na kinaiya. So, Batasan. ang iyong pasabot wala ta kabalo kung asa ta padulong karon. Dili wala ka kabalo, di ka ka-sure ingon nga naghimo mo Oh. ani pero kisa may namatay ngayon balik nga dito ko gikan. Wala. Ikaw makabalo ka asa ka padulong. Manay giingon ra Kuya na. Ah. Salamat kay imong ibalik sa kuha. Oh. Ako kung ingana ang pagkapangutanan nimo sa kuha. Kakabalo dai ka. Sure gyud na. Akong tubago na pinagi sa bersikulo. Dili sa imong kagalingon nga nakabalo na ka dito kay nakay guide, nakoy kamatuoran ka dito jud ko. Dili. Dili sa Biblia ni ay ang Biblia ko to. Bagay ang Biblia ni niagi na mo na imura mo nang gibasa mismo sa imong kagalingon i-prove nimo. Dili na mao. Ang pangutana man Kay nato ya. nakatunon ka sa kaway, makatunon ka insultador kay biliso po. Luoy kay ka. Naka-encounter na mo kung sama na ya. Oh, dili So akong pangutana karon, tay mamatay ko Kuya. Unsa may giingon ni Jesus Christ no siyang pulong na gingon dira ako ang dalan kamoturan ug ang kinabuhi. Oh. Kung dili pinagi ka nako, dili kamo maka adto samahan. Oh. No, masabutan na makasulod sa gingharian sa langit. Mm. Ang tubag karon, ang akong kinabuhi ngani sa Biblia. Kung ako wala gyud nagkinabuhi dira kay Kristo, may impierno gyud ko. Oh. Wa pa siguro. Oh, yan na gyud. Okay, Pero siguro. kung ako nagkinabuhi na ang Ginoong Dios mao ang ako ang kinabuhi sa no na si Kristo. Oh, Kay yeah. gingon niya na diha sa Roma na ang tanan nga anaa kay Kristo dili na pagahukman sa silot. No, nakabasa ka na sa Roma 8 kaya. Nakabasa ko pero Oh. wala pa manggoy ni balik dito gikan nga nag-istorya Pero siya nga dito. moyon ka na ang tanan nga nangalagad pinaagi kay Oh. Kristo maluwas. Depende sa pag-alagad pod. Nabi ay nangalaga ni Kristo pero ang imo bugong kaugalingon mismo ay makaluwas sa imong may makaluwas nimo. Dili kay ingon nga ang pagpangalagad nimo bisag tuod nangalagad ka So, pero sukuhay man sa Pag imong kinaiya. pinagi day sa binuhatan ng imong pasabot. Natural. Pag Karon og mahimo daw kag dautan ro kita tao di ka mapriso. akong pangutan Pero kuya. maghimo kag maayo. Di akong pangutan. Wala gyud mo dakop nimo. Tama man tayo mo kaya. Ah. Akong pasabot ba kung wala si Jesus Christ kung buutan ka makasuot ka sa langit. Dili. Ana mo na kung kasi Ah. pasabot nimo kay kung naman koy mga uban tao ba mingo na pagbuutan naman ko. Di na Dili, kay kailangan ng simba, di ba? Kinahanglan dawaton nimo siya og serbisyo ka Ana. nga suma sa iyang kasubukan. Ay ani kuya. Dili kay maghimo-himo kag imuha nga wala dito. Oo. Prego niyon nga prego na akong gitrabaho. Oo. Naghimo ko gitagaan ko plano, nya naghibot-bot ko dili mao. Wala sa So kasubukan. akong pangutana karon, Mm. imo bang gikinabuhi ang pagkaalagad ingon na Kristo hanon? Kay ang mga sumusunod kay Kristo kay Christian man tawag, di ba? Oo. Oh. Ang imuha karon kay giingon ba da ang tanan nga mutuog mudawat diha kaniya imong anak sa Dios, no? Giingon man dira sa John 3:16 na for God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever believes in him should not perish but have eternal life. Pasabot gisaad na sa Ginoo pag mutuo ta kay Jesus Christ dili gayud ta maimpierno. Oo. Klaro kayo. So Posibilidad. kuya, kung pangutan Posibilidad. Posible gayud. Dili posibilidad. Ah, Kay na may ingon nga sige kuya. ang tao na mo gay kausaban. Ikaw maika ka ni istorya ako sa sige. kuha karon, pero patog ba lahi na imong istorya. Naingana ng mga tao. Kunya dili pod ingon nga 100% ang imong istorya tinuod.
Ngano man? Ha? Ngano makaingon mo gani Ha? 100%? Kung maghimo og sulat gusto nga kay gituohan nimo ang Biblia og namaka ko, baka ko di mo istorya. Tama mali. Ang ay pasabot. Ah. Moyon ba ka na ang Biblia 100% nagikan sa Dios? Manay bang Suma sa katong daan nga Biblia, Old Testament, Oo. tinuod pero ang mga bago daghan lagi. Ang New Testament bago? Kanang mga New Testament ginapang utro na. So nahog na dili gyud ikaw tuhuan ng New Testament. Dili ingon nga 100% na. Dili na 100%. Sa tagay kong example karon. Dili na 100%. Kay ningon man ka na ay mali dira. Sige, tagaay kog example. Kaya marang nalangan ko sa trabaho. Kana trabaho niyo na kaya kailangan ko. Salamat kay kayo. Sige. Ako. Balangin mo sa Ginoo. Sige, ra man ato ba. Gani. Balangin na sa Ginoo. Salamat kay nakapahulay ka nakahatag ka kay gayo. Kailangan ko sa trabaho. Trabaho man niyo na. Tagaan ka po ang best. Okay na. Salamat, wala mo day. Oo. Wala tay kalaay na na. Oo. Wa man ta nag-away diri nag-share man ta. Salamat ya. God bless. Okay na video, I hope na naka-encourage sa tuwa. Ayaw kalimot sa pag-share, pag-comment. O I hope na mag-follow mo sa ato ang Facebook no. Nya I hope na dili mo makalimot sa pag-pray kanunay pagbasa sa pulong sa Ginoo. God bless sa inyo hang tanan.